Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 6 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 5 ngadto sa 13. Miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, "Pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug muingon kaniya, Bay, pabaylo akog 3 ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahan na ang pultahan og ako ug ang akong mga kabataan nang higda na. Busa dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon og muhatag kanimog pan. Apan mo bangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtukto kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin kun siya mangayog isda, umuhatag kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga atua sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.